Yung adlaw kaninyong tanan ng mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Taguan lang ko sa ngan nga Dimples. Sa di ko pasugan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Almost Over You. Recorded by X Thunder Gaming. Ikaw ba? Kapoy kay ka. Di ka gid kapugong sa mga kaugalingon? Inalang gid ka nga magsige kuyog na ko bisag naata sa eskwelahan? Kung sa mga taong gawin, Dimples. Parihat ang mga maestro o maestra din eh. Unya, dili mga professional magdagihok. Di ba gud ay pwede nga bisag magdungal ang tag-lunch? Dimples, nagsabot na beta ha? Nagsabot na ba kita? Nga dili unta ko gusto nga parehas ta og eskwelahan na tudluan. Unya kay, ikaw may gahi kay ko. Gusto mo liga magsige sunod-sunod ako. Kay kung wa pa lang unta ka nangabit og estudyante sa una, dili unta ko mag-iningon-ini. So nigawas na gud ang tinuod. Wa ka naging salig na ko. Mong gusto ka nga, kung asa ko permi, naasa ka. Wa ko'y salig nimo. Kay wa pa nimo gipakita na kung kasaligan ka. Duha na kabuk atong mga anak, Peter. Ug ayaw hut ng akong pasensya. Kay kung dili pa tungod sa itong mga anak, dili ko ni buhaton sa kong kaugalingon. Ay pasayloan na lang ng imong bana o inaunsa ka ba ya? Dili ma. Dili gidi mo hunong ako mga pagduda niya kung dili ko makita iyang hingpit na kausaban. Ay, Dimples, ang mga lalaki magpakalalaki gyud na. Mo bang bisag kapila na makasa si papa nimo ni pasaylo ra gihapon ka? Dimples, Ayaw ko iparehas nimo ma. Nga bisag gipanaw nga ni papa nimo iyang pagbinuang da nimo, ni dawat ra gihapon ka. Nagpakamartir ka. Dili ko ingon ana ma. Lahi ta. anak. Girl na ako, chika. Pero ayong saba, feel na ko nga kinahanglan may baw ka ani. Ha? Unsa man Teacher Ami? Si Teacher Peter ba, nga imong bana, kung naman ko yung mga chika sa atong college students din nga, magsige na ko na sila kuyog ni Kenya, nga student din I don't know if under na ba sabna ni mo. Kenya? Wait ha. Familiar na ko iyang name. Pero ayok sapa ha, nga gikan ako. Dili pa sa ko sure about that, pero panigi lang sad. Basin pa dag nasayop lang ko. Mo ba? Ah, sige Teacher Ami. Thank you. Okay class, that's all for today. See you next week. Goodbye, Ma'am. Bye! Bye. Si Kenya na ang nasunahan nga patunga mulakaw. Mao nang giingon ni Teacher Ami na ako nga kuyog-kuyog ko ng Peter. Di lang unta tinuod ang tanan. Kenya, could you please come over? Yes, miss? I am going to handle Binibining Lakambini here in our school next month. Maybe you can present your class. Ha? Ako, miss? Ganun ako man. Oh, why not? You're smart and you're beautiful. And sakto kay imong pamarog for the said competition. I can see your potential. Maawaw man ta anak, miss. Uy. Ayaw ka, oh, wow. Win or lose, I will be giving extra points if ikaw ang mo-present sa imong class. And exempted ka on final exam. Sayang if you don't grab the opportunity. Ay napagduha-duha. Sige na. You still have time to prepare, okay? I'll expect from you. Miss. Oo niya, unsa naman? Maglisod magkugtuo sa imong storya day. Uy, tanaw na kong kanyeno. Dili man sa ingon anang klase sa estudyante. Oh, ang butang sad, no? Gwa para pa sa rin bataa. Basin po gihimuan na lang istorya sa ubang mga estudyante din, no? Ay, ayaw nalalag ko na hunaa, uy. Wamasakay na bakit ang liw ang imong bana nga makapaduda. Ah, uwa man sa tinuin. Oh, ay nalang ko na hunaa akong istorya. Kalimti na lang to. Ay, sorry ha, nga gahitagan pag yutik ka kahasol. Huwag kaso, uy. Ikaw ba ya? Kay ba man sa ko ba nga amiga kita maong musultigid ka na ako kung unsay imong madunggan. Kay tayo pa man ko nga concern kay ka na ako. Maok yun.
Taon-taon naman kung makakita ni Kenya din sa akong klase. Everyone, kasi nahibaw ninyo sa whereabouts ni Kenya. Taon-taon naman siyang absent. Yes? Nakay nahibawan ko na unsa na si Kenya? Miss! Parang di naman siya magpadayon ng spina, miss! Ha? Nga naman? Magdas man dyan, miss! Oh, unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Yes, miss! Magdas man sigdan niya, miss! Kinuo ko. Dili lang unta tinuod ang niya sa una-una. Malakaw na ko. Asa ka? Sa eskwelahan. Magunsa man ka dito. Umantay klase ron. Oh, nara ko ihatod. Ubalik na dahin ko. Okay, sige. Sige, ito na ako. Sundan ako siya. Noy, sundan na to palihog ang auto nga red. Okay, ma'am. Pakakon gid ka, Peter. Ingon pa ka nga sa eskwelahan ka mo ato. Anong niya man siya din hi? Kasi yung kibisita din hi. Kinuo ko. Kanang babae nga di kawas sa putahan. Si Kenya na. Kinuo ko. Nganong karon ka lang na uli? Oh, ha? Ingon ka mo ato kag eskwelahan. Dito man bitaw ko. O, sa masay problema ni mo, ha? Bagta gyud kag nang bisag unsaon. Oh, mahimo ba din, boss? Wa ko smooth aron makig-away na. Gisundan ti ka ganina. Ikaw mo'y amahan sa gimabdos ti kanya. Tubag ako! Oh, ako. Saan pa ko? Di na ni bag-o alang nako. Unsa pa may kapuslanan nga magpuyo patakong wa gyud ko'y nakita kausaban nimo bisag gamay. Di, boss. Mo na imong gusto, di ba? Sige. Sukad karon di na ko mugukod pa nimo. Di na tika sa mukod pa kung unsa may imong mga desisyon sa kinabuhi. Pero I'll make sure nga bayran nimo ta ng mga kasakitan ug pag-antos nako sud sa pila ka tuig sa tuig kaminyoon. Di, boss. Wa ka lang ba masakit eh? Ambot. Ambot ba kung napuno na bagit ko o namanhid na ko sa tanang mga pagpasakit kaya gihatag na ako? Di na ko Di na ko mabalik pa niya. Gusto na ang pila ka tuig kagi-fight ako among kaminyoon. Kagi-fight ako siya para sa among mga anak. Di na ko. Unya karon. Unsa na may plano nimo nak? Bahala siya. Total, makabuhi mo ko sa mga bata bisag wa siya. Puslan man nga wala sa siya klarong hinatagan sa mga bata, kay naa siya laing gisuportaan. Patangtangan ako siya lisensya, isip maestro. Dimples. Salbahis na kung salbahis ma. I saw an old friend of ours. You've been making around. Pinabitaw nagtuo ko nga di ko mapulaan sa mong sitwasyon. Bisag kapila na ko niya pasakiti kay lagi, love na ko siya. Pero mapuno man gidi ay ang tao, kapuyon man sa di ay atong kasing-kasing. Madrain man sa di ay ta emotionally, physically ug mentally. Usahay, mablame pa na ako kung kaugalingon kung asa ko dapitan nagkuwang. Pero sukad nga ako siya gibuhian, mas nakaginhawa ko. Mas nakaingon ko nga maudi ay niyang akong gipangita. Ug mas nakaingon ko nga dili guarantee ang kaminyuon nga magdugay ang usa ka relasyon. It takes love, respect, trust, understanding, and faith in your relationship to make it last. Dini na lang kutob. Daghang salamat, RMN.
Recorded by X Thunder Gaming. Ito mga ikalang kaagi ni Dimples nga taga Minglanilla, Cebu. Uban sa awit nga iyang ipangayo awit nga nagalahan, Almost Over You.